Good morning mga kahandos Boholanos. It's duty time ulit na naman tayo. Adlaw nga Domingo. Adlaw karon nga Domingo mga kahandos Boholanos. Boleh na. Sim as usual lang yapon ta mga kahandos Boholanos no. Daghan karning baboy, karning baka. Akit on di man ako mga kahandos Boholanos no. Usa sa mga kauban namo. Mo ni pinaka bali sa Tagalog pa matanda na. Medyo gulang-gulang na mga kahandos Boholanos. Sinang bayang mo ni siya cleaner, karaang cleaner gini siya. Gulang na pero abtik kipong kayo. Pakit-on man ako mga kahandos Boholanos oh. Nang bayang. Kumbate ng bayang. Iba ba mo pila edad din ng bayang mga kahandos Boholanos? 102. Ang edad ani. Oh na abtik kipong kayo asa mangita na. Ama si ate may dapit. 102 ang edad pero abtik kipong kayo. Ayan natilukan ang bayang kay wala kay siligo no tro na ng bayang. Ha? Ano ba? Nahinay lang na bayang. Uy, sing. Sa mo duha dia nga. Ya. Wala ba tinae? Nga walay isda, walay deliver, wala tanan, pastilan. Nganong wa may deliver unten? Unsa may kinainan ten? Nganong wa may deliver? Ha? Tungod sa bagyo, Juan. Bagyong Inday. May bagyo no, duha na. Oh. Yan, bungan na parang ay, pigas kamote ya. Kamote ya. Kalau tahu dengan mabot ron takong apa man abot takong na ron. Sila friends, special takong no. Friends. They your friends. Uyab di sila. Uyab di sila. Ya sila. Ya dia. Uyab sila. Ay, good morning sa pag-usap mga kahandos Boholanos. Daghang salamat.